Pensei que vencerá, le cansó skiri, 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 skiri. Pensei que vencerá, le cansó skiri, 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 skiri. Napa diri si Ma'am Evelyn, ma'am? Evelyn Mondroid? Yes. O kanon taga Imtek ni ma'am, mag-deliver mi sa order nimo nga aircon. Ha? Aircon, ma'am. Salala, ko mag-order. Aircon man ni ma'am, si Udi ang kan ni bayranan siya og 15,000. To inverter nga aircon, ma'am. Mag-order ana. Kuan sir, Wala ko mag-order ana. imo mo ni pangalan, ma'am. Di maday. Wala ko mag-order ana. Partner ni mo, ma'am? Partner gi partner. Kasi So, kumuto na. Pensei que vencerá, le cansó skiri, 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 skiri. Pensei que vencerá, le cansó skiri, skiri, skiri. Baka si ma'am. Pensei que vencerá, le cansó skiri, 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 skiri. Oh, laki. Order ni ma'am? Wala ko mag-order ana. Imo mo ni pangalan, ma'am? Di maday. Ano pangalan? Evelyn Mondroid, complete address. Palihog lang ang address sa loob mo. Ikaw dyan mismo nag-order ni ma'am? Wala ka nag-order? Unsa naka-address sa man na? Dalagbong Bulacan, Malalag na Model Store. Evelyn. Evelyn Mondroid. Singalan di ana ba? Evelyn. Evelyn Mondroid, sir. Gusto ba order? Ha? Kasi ma'am, kung nag-order na dito, ma'am? Pwede tanaw na to kadali, ma'am? Ha? Yada sa likod, pwede tanaw na to? Oh, pwede tanawan na lang ba? Then, picturean lang na mo. Si Evelyn? Si Evelyn siya. Oh, Evelyn, manggol. Partner ni mo, ma'am? Partner ni mo? Gubat ang aircon. Alam ko, sir, gi-address mo ko dili, gipatod karon. Kasi kuwarente na.
Sa may kwaro na tayo. Abog kayo. Basta pupunto na. Dili ma'am, aircon man nimo gipatugod sa inyo hagot. Ikaw may nag. Okay, prop lang namo ni sir nga nami karon sir. Sana na dia. Wala sir gi-order ni ma'am nga aircon. Aircon daw. Aircon nga inverter. Ay, pabrihin na lang sir. Kaya abre sa ma'am, tanawa ma'am. Kasi may mabre. Ikaw mo imo mun pa ka diri kay para makita lang ka sa video. Ngano ba preso man? Ano pera kung aircon kita? Libre tanaw lang ma'am. Kata mamata ani. Kani ma'am kaya pati ang bugas dalan. Yan na, bili lang. Basig lungon ako ni. Ah, grabe ko si ma'am. Iba naman sa aircon ano? Sige ma'am. Uy, Surprise! Happy birthday! Ayaw kaarawan. Happy birthday. Happy birthday. Si ma'am. Picturean na ba ka? Picturean na ba na? Picturean na oh. Yan na si ma'am. Pasensya na mama, kaila tong sugo ma'am. Sino ang birthday daw? Dapat si ma'am. Kapag nag-isip ko sa tayo mga kape. Mahilig ka kape? Na. Picturean na ma'am. Una ko yung kabayat, Uncle! O bayad na po na tanan. Bayad na nila. Kantahan na itong happy birthday! Happy birthday! Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Happy birthday. Suna sila yung message sa imuha, ma'am. Doa na siya, ma'am. Advance happy birthday, Mama Bilen. Wish na mo, ma'am, sa imong mga anak, tanan nga tagaan paunta ka o maayong panglawas sa tanang panahon. O daghan pang birthday nga moabot sa imuhang kinabuhi. Ugma, dako kayo ako ang pasalamat uban sa akong pamilya ug sa ako ang mga igsuon. Tanan-tanan nga ikaw ang gihatag sa Ginoo sa amoa. Nga ikaw ang mamahimo namong mama. Kay kung wala mo, wala sad mi karon. Ug ayaw pagguol-guol ma, kung dili ta kumpleto karon. Ang importante nga kabalo ang Ginoo nga tanang anak ug apo. Ang importante nga kabalo ang Ginoo nga tanang anak ug apo ninyo ni tatay inyuhang gimahal. Ug usbon ako ma, advance happy birthday. Salamat from Dodong. Sana dia yang sponsor. Ada sponsor ya. Okay. Dito mataron. Sponsor. Happy birthday. Salamat sa mga anak. Salamat. Sa iyang birthday. Maglisod ba kung sultian niya? Pasalamat ni sa kaitasaan nga nakabot ni karon mga idara. Ito pa. Salamat sa among anak nga naabot ni nga wala na mo damhabang nga nainaan ni. Very big thank you sa akong mga anak tanan nagtapok rin ako mga apo. Walang to. Ya, walay kiss dira. Ay, Okay.
Asa ba bang anak? Anak ko. Bye ni, bye. Oh. Tol. Salamat kay ko nimo. Dodong bijon nga kan. Ana yang pagpangga sa mong inahan, kami mga igsoon. Siya may kitagag bayong pagtagat. Siya may naka sa mong pamilya na mo kami mga igsoon nga siya may kitagag mayong grasya. Salamat mi sa akong igsoon nga si Bijon. Labi na sa akong mga igsoon nga magawang na kong mga babay. Salamat ko nga niari gid sila na si Inse, si Inday, si Linlin. Igsoon akong babay nga. Nag-agi sila mga kuan. Nya, ba't niya sa kong mama, nagkatapok mi. Nagkatapok mi karon. Ako nakumplito mi. Lipay kami kay wala ra ba mi kay balok kano sa kuon sa Ginoo ang among inahan. Wala ra ba mi kay balok. Muna nga salamat jud mi kay 64 na edad sa among inahan. 64 na ka di ba man? O mi kay balok nga basig glass na sa kinaboy. Wala ra ba nato matagkan ang kinaboy sa tao. Oo. Salamat dong. Dong, salamat. Pasultiyon ako na kung mga umagat ba ito. Ora, salamat po. Dapat daw. Balon ha? May hapon sa Tananaw. Si Mama nag-birthday ron. Tapos yung mga anak kami, ako, sila tapik ako be. Tapik be, celebration mag-birthday si Mama. Sa 4, kung wala ko siguro sila kami dili ko ni maging nanay. O di na nang utason. Wala to mayong hapon. Mau great lang ko kung inahan. Kung mama, happy birthday ma. Dong, salamat kay Dong. Suporta Dong. Picture lang. Okay. So ikaw ma'am, sa may message mo sa imong mga anak, sa imong family. Si Ma'am na po. Si Ayun na ilang isa na siya. message mo sa ilang. Yung kaya nimo. Ang akong relax na nga. Ako kay istorya sa akong mga anak, sa akong pamilya. Relax na. Nagpasalamat lang ko nga naa sila tanan sa kulang ang akong mga apo nga akong kinahanglan sa ako na kasulti na kung usay ako sala sa akong mga anak kong mga apo ngayon lang kong pasaylo daan. Salamat sa inyo tanan kay di na matagan masig. Sige na, istorya na. Sige na, Ma'am. Tama na kayo. Sige. Okay, happy birthday!